Mga kapuso, this morning ma-inspire kita og kakuhaan atong inspirasyon ang storya sa atong makauban. Ning bag-uhay lang nahimo siyang top 8 sa nursing licensure examination. Sayron ta mga secret study habits nga iyang gihimo. Atong makauban, si Nurse Christ John Maglangit. Nurse CJ, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ba? Good morning po. Good morning po sa lahat ng nanonood. Good morning, Sir Sai. Okay lang po karon. I feel very grateful po. Unang-una, Christ, congratulations sa imong kadaugan nga nakabot being top 8 sa nurse licensure exam. Kamusta ba ang feeling knowing nga nakabot nimo imong pangandoy? Maka-overwhelm pa, Sir Sai. Di pag ko katuo nga na-appeal ko sa top 10. It still feels surreal po. As of now, gina-observe pa ginako ang nahitabo, and then di pa dyan ko katuo. But I feel very grateful po na naging part po ako ng top 10. Sigurado ko giulan sab ka og congratulations gikan sa mga higala og banay. Pero karon, Christ, unsa ba ang imong gikabisihan ug unsa ba ang mga plano nimo karon nga registered nurse ka na? As of now po, Sir Sai, gina-observe po ginako ang mga gapanghitabo, and then I'm still celebrating with my family, and thankful kay ko karon because I'm not only celebrating with my family po. A lot of people are celebrating with me, especially Bukidnon State University, Bukidnon State University College of Nursing, and sa mga friends na ko na-celebrate po sila with me because kung wala po sila, I will not be able to achieve this achievement po. Kung kabisihan karon is na may mga ginapang nag-communicate sa ko nga gusto sila mag-lecturer ko sa review center, gusto sila mag-teach ko sa school. By January, I think dito na ako mag-decide kung unsa gid ako ang mga pangbuhaton o akong mga pangdawaton nga mga opportunities po. CJ, ato hisgutan gamay imong kinabuhi, no? Paunsa ka ba nasulod ni ini nga nursing world? Imo ba gayud kining pangandoy dati pa? Actually, Sir Sai, sa una kay dili gid nako. Wala gid sa akong mind na mag-nurse ko kay when I was a kid po, ako ang dream kay mahimo jud kong lawyer. So mo gid na until nag-high school ko. But katong before pa lang ako nag-start sa college, dito na dahil nga nanay mga influence sa other people, especially sa akong mga relatives nga nagyapon sa medical field, mga nurses gyapon, working abroad, working in the Philippines. So dala sa influence sa family, and then sa friends pod, and then akong family pod mismo, gusto sila nga mahimo pud kong nurse. So mo din to nag-enroll ko sa nursing. Alang nimo, CJ, unsa bay anaa aning pagka-nurse, no, nga imo manggayod kining giperso ug karon gikarera na gayod nimo? Actually sa nursing, Sir Sai, dagan jud kay kog natun-an nga ma-apply gid siya sa real life po. For example, taking care of people. Kanang taking care of people, we do not, nurses do not only take care of the sick individuals, but we also take care of the sick and the healthy. Kay kung mag-take care magud mi sa among patients, dili ra sila ang gina-take care. As ang ila pong family members, ng significant others, we also communicate to them in order for us to create nursing interventions or nursing approach that would be holistic. So muna na-apply na ko siya sa real life situation kay dili inevitable na magkasakit ang atong family members. So kana natunan ako sa nursing, and then also sa nursing world po, natunan po na ako how to understand people, the way why they act the way that they do, ano ingana ang tao. So mas nag-open akong mind, and mas nakatuon ko how to empathize. Along the way sa imong pag-eskwela hangtod sa pag-exam, unsa-unsa ba mga challenges nga imong naatubang o giunsa man nimo kini pag-overcome? Actually, daghan kay kog challenges. I've encountered a lot of challenges while I was studying nursing, and also while I was reviewing for the board exam. Daghan jud gyapon kay kog challenges nga na-encounter. I can't name it all, but to sum it up po, Sir Sai, I've actually stopped for 3 years in nursing kay we've encountered family problems, financial constraints, and also nakasakit po ko. But then kani siya nga mga challenges, I've
I've dagan kay kog natunan. I've learned a lot from these experiences, from these challenges that really molded me to become the best version of myself po. Katong college pa ko kay dili kay ko ingana gid kayo kanang bitaw murag gusto gid na mag-top anana katong college pa ko, but then after sa wala gani ko ni-graduate. I didn't graduate with flying colors in college. Wala ko nag-excel. Wala ko nag-excel gid sa college, but after sa college katong ga-review na mi sa board exam, dito na ako na think na alam murag sada siguro kay mag-top ana kay kung once mag-top ka but sin mas dagan opportunities mag-open sa imo. So I really gigol gid ako siya nga mag-top ko. Alang sa ito mga kapuso, viewers Christ, labi na sa mga estudyante sab nga anaa sa medical field, labi na sa nursing. Unsa ba ang imong mensahe ngadto kanila? To my future colleagues, kay magkita-kita ra magid punta to atong mga napakaron sa nursing school, ako aging makasulti is our profession is really it will never be easy gid sa yun mag nursing. Samot na karon online class, so lisod yun siya. But then when you dream of something, you really need to work hard for it. Kanang dili ka magpa-overwhelm sa kanang bitong dapat mag-achieve jud ko ani na di ka ma-overwhelm sa kanang big picture. Dapat mag step by step ka, and then be patient. Okay, everything will just happen at the right time po. Thank you very much, Christ John Maglangit, sa imong time nga gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV. More power sa imong chosen field, and congratulations once again. Thank you po, Sir Sai. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.